Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Danon sa Manila ugma ang Jordanian journalist nga nabuhian sa Abu Sayyaf Group. Mihandom ang gatusan kamulupyo sa Davao Oriental sa pag-igo sa Bagyong Pablo usa ka tuig na ang milabay. Gibantayan sa Baguio City Health Department ang posibleng pagkatap sa sakit nga influenza ug ubang sakit dala sa kabugnaw sa panahon. Og ipakita ugma ngadto kang Presidente Aquino ang rehabilitation plan alang sa Zamboanga City. Gipaabot nga dalhon padulong Manila ugma ang gibuhiang bihag sa Abu Sayyaf Group nga Jordanian journalist nga si Baker Atyani. Kini human sa iyang medical treatment sa Integrated Provincial Hospital of Sulu ug debriefing sa Sulu Provincial Police Office. Na-recover si Atyani sa sakop sa kapulisan sa Patikul mga alas 7:30 kagabi sa Barangay Igasan, Patikul, Sulu. Si Atyani usa ka news correspondent alang sa Al Arabian News. Gidagit si Atyani lakip ang duha ka cameraman nga giilang sila si Ramelito Vela ug Rolando Letrero ni adtong June 2012. Apan gibuhian ra sila si Vela ug Letrero ni adtong Pebrero karong tuiga. Nagapod-apod ang United Nations Higher Commission for Refugees ug mga solar-powered lanterns alang sa mga apektado sa Bagyong Yolanda sa Tacloban City. Ipangapod-apod kini sa pipila ka barangay sa syudad, lakip na ang Barangay 89. Matod ni Arjun Hain, head sa UNHCR, dakong tabang ang mga lanterns ngadto sa mga apektado sa bagyo ilabi na sa gabii. Pagkakaron wala pay 10% sa tibuok Tacloban City ang dunay kuryente. Sa unang higayon, giatiman na sa usa ka international medical team ang usa ka isla sa Babatngon, Leyte nga na-isolate tungod sa Bagyong Yolanda. Gawa sa mga medical check-ups, giatagan sab og tambal sa grupong Medical Teams International ang mga residente sa Barangay Planza sa Babatngon. Giatiman sa langyaw nga mga medical professionals ang mga bata ug hamtong nga dunay sipon, ubo ug trangkaso. Matod sa grupo, magpabilin sila sa Eastern Visayas ug duha pa ka bulan aron atimanon ang mga survivors sa bagyo. Walay namatay sa isla apan nangaguba ang daghang mga balay ug wala pay kuryente sa dapit. Giumol ang daghang mga economic programs aron tabangan ang mga survivors sa Bagyong Yolanda. Atol sa usa ka forum kagahapon, gibutyag sa mga non-government organizations ug business leaders nga nag-unang panginahanglan sa naigo sa bagyo ang mga eskwelahan, ospital ug mga negosyo. Ubay-ubay sab nga mga humanitarian agencies ang mitanyag og cash for work program aron matabangan sab ang mga biktima sa bagyo. Sagad sa mga negosyante miingon nga madugay ang pagbalik sa mga nagrabihan sa bagyo apan dunay mga programa nga nakalinya alang sa rehabilitation. This will not be easy. This area is not likely to return to vibrant economic growth quickly. It will take a lot of time and hard work, and most of that work will be done by the Philippine business. I guess that's where the challenge now for the private sector to actually look at how can their core businesses and how their core expertise can actually be brought to bear to really respond to the most challenging problems and challenging concerns that are arising because of calamities. Gimanduan sa Commission on Higher Education ang tanang colleges ug universities nga dawaton ang mga estudyante nga apektado sa Bagyong Yolanda bisan kung dili kumpleto ang ilang mga dokumento. Matod sa CHED, kapin 50% sa mga colleges ug universities sa Eastern Visayas ang naguba tungod sa bagyo. Kapin sab sa 16,000 ka graduating students ang apektado. Ang University of the Philippines Diliman moabag sab pinaagi sa pag-subsidize sa 300 ka mga cross-enrollees gikan sa UP Tacloban. Gawas ni ini mohatag sab ang UP Diliman og libreng lodging ug pagkaon alang sa mga apektadong estudyante.
Mahimo ng kapuy-an sunod semana sa mga Typhoon Yolanda evacuees ang tent city nga gitukod sa Philippine Red Cross sa Cebu City. Si Twinnie Malinaw sa detalye. Twinnie? Yes, Manchu, naagibutang ang tent city sa dakong hawan sa South Road Properties kun SRP ug andam na kinipuy-an sunod semana sa mga evacuees sa Typhoon Yolanda. Matod ni SRP Management Chief Roberto Vasquez, sa 60 ka tents na ang napahimutang karong adlaw ug mahimong sa Lunes o Miyerkules kapuy-an na kini sa mga evacuees. Mabot sa 13,000 square meters kun kapin sa usa ka hektarya ang lugar nga gibutngan sa mga tents nga iya sa Philippine Red Cross. Ikatakdang 50 ka pamilya gikan sa Leyte ang makapuyo sa tent city. Misaad ang PRC paghatag og 150 ka mga tents. Matag tent adunay gitak-on nga 5.5 meters by 4.2 meters ug maka-accommodate og usa ka pamilya. Giyunan sa Cebu City Government ang pagtugod sa tent city diha sa luna sa syudad sa SRP. Human nihangyo si PRC Chairman Richard Gordon. Nakit nga naa sa tents ang playground alang sa mga bata, meeting hall, cooking o dining area, comfort room, shower rooms o washing area. Matod ni Vasquez, matapos karong Domingo ang installation sa tubig ug kuryente sa tent city. Magpabiling magbarog ang mga tent sulod sa mosunod nga 6 ka bulan hangtod usa ka tuig o hangtod makauli ang mga evacuees ngadto sa ilang probinsya. Nanshu. Daghang salamat, Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Misa ka na sa dulan 5,800 katawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 5,759 na ang namatay tungod sa bagyo. Samtang nagpabiling sobra 26,000 katawo ang samdan o sobra 1,700 katawo ang missing. Matod sa NDRRMC, sobra 11.2 milyon katawo na ang apektado sa bagyo ug sobra 1.2 milyon ka mga balay ang nangaguba. Dugang sa NDRRMC, sobra 35 billion pesos na ang danyos tungod sa bagyong Yolanda. Sobra 18 billion pesos ang danyos sa infrastructure, labing dako ang danyos sa mga dalan ug taytayan nga mikabat sa sobra 14 billion pesos. Dako sab ang danyos sa mga eskwelahan ug health facilities, lakip ang flood control system sa rehiyon. Mikabat sab sa sobra 17 billion pesos ang danyo sa agrikultura. Labing dako ang danyo sa mga lagutmon nga mikabat sa halos 7 billion pesos. Gisundan sa fisheries nga mikabat sa halos 6 billion pesos. Dunasay nangadaot nga livestock, irrigation facilities ug ubang agricultural infrastructure. Sigon sa NDRRMC, halos 1 billion pesos na ang nahatag nga hinabang ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Kontaminado ang tubig sa pipila ka areas nga apektado sa bagyong Yolanda sa Leyte ug Samar. Mipahimangno ang mga health authorities sa publiko sa posibleng pagkatap sa diarrhea. Si Wilmark Amazonas sa detalye. Wilmark? Menchu, sa gihimong water testing sa Department of Health, nasuta nga 29 sa 45 ka water samples positibo sa coliform bacteria o kagaw gikan sa hugaw sa tao. Matod ni Health Assistant Secretary Pauline Ubial, tungod kini sa contaminated water pipes nga adunay leak. Tungod niini gitambugan ang publiko nga matngon sa paggamit og tubig, mainom pinaagi pagpabukal sa tubig sulod 20 minutos. Katong adunay mga water tanks o purifier tambugan sa pagpatay sa ilang tubig pinaagi sa DOH. Mihimo karon ang DOH og wash cluster og intensive campaign kalabot sa sterilization o water chlorination sa Tacloban ug sa ubang apektadong lungsod. Gibutyag sa DOH nga ana sub-reported cases sa diarrhea sa Tacloban ug sa ubang lungsod. Manchu. Reporting gikan Tacloban City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihunong una sa mga nagprotesta o kapulisan sa Thailand ang kagubot sa politika alang sa adlaw na tawhan sa hari sa Thailand. Ang detalye sa among pagbalik.
Gipirmahan na karong adlaw ni Presidente Aquino ug Myanmar President Thein Sein ang bilateral agreement sa duha ka nasod nga naglakip sa pagtugot sa mga Filipino nga mobiyahe paingon sa Myanmar nga walay visa. Ania sa nasod si Thein Sein alang sa iyang labing-unang state visit dinhi sa nasod. Hisgutan sab nila ni Aquino ug Sein ang mga isyu kalabot sa trade ug investment, agriculture, and energy, education, labor ug technology sa duha ka nasod. Mihatag sab ang Myanmar og financial assistance og 7 ka tonelada nga relief goods alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Duna say medical teams nga gipadala ang Myanmar alang sa mga apektado sa bagyo. Miluwat na og gag order ang Court of Tax Appeals ngadto sa mga nalambigit sa tax evasion case ni People's Champ ug Sarangani Representative Manny Pacquiao. Atol sa ikatulong hearing sa First Division sa Court of Tax Appeals kaganinang buntag, gipahimangnuan sa korte ang BIR ug ang kampo ni Pacquiao nga dili na mohisgot bahin sa kaso atubangan sa publiko. Matod sa mga abogado sa BIR, ang kampo ni Pacquiao ang padayong naghisgot sa kaso ngadto sa publiko. Busa mihangyo ang BIR ngadto sa korte nga mo issue og gag order in a verbal reminder. Nagkasinabot sab ang isig kakampo nga hunungon una ang hearing aron matuki ang kaso sa gawas sa korte. Gitakda ang sunod nga hearing sa January 16 sunod tuig. Matod sa BIR, pahibaluon ang korte kung dunay makabot nga settlement ang isig kakampo. Gibantayan karon sa Baguio City Health Department ang posibleng pagkatap sa sakit nga influenza o ubang sakit dala sa kabugnaw sa panahon samtang mius-os ang temperatura sa syudad. Matod ni City Epidemiologist Dr. Donna Tubera, andam hinuon ang kagamhanan sa syudad pagtubag kung adunay outbreak sa H7N9 bird flu strain nga bag-uhay lang nadiskubre sa Hong Kong o sa flu-like virus nga miigo sa mga mulupyo sa Saudi Arabia. Sukad pa ni atong 2003 na andam sa Baguio Health Department ang ilang action plan pagsumpo sa mga flu-like diseases ug avian flu human giisa sa World Health Organization ang alert. Ang action plan napatuman usab dihang mitumaw ang outbreak sa meningococcemia ni adtong 2007. Usasabang Baguio City sa pipila lang ka syudad nga gipaubos sa Influenza Surveillance Burden of Disease campaign diin gihimuan og igong monitoring sa influenza-like illnesses. Ang pag-us-us sa temperatura sa Baguio City karong bulana misangpot sa pagsaka sa recorded influenza-like illnesses sa syudad. Suka January hangtod November, misaka ngadto sa 3,400 ang mga kaso itandi sa kapinlang 3,200 sa miaging tuig. Nakaapekto sab ang bugnawng panahon sa immune system. The good thing about Baguio City is that napili tayo na isa sa mga syudad under the influenza surveillance burden of disease campaign. So meron tayong mga influenza disease surveillance officers sa mga hospitals. Kapag nakitaan na yung mga pasyente ng ganito, may diretso nang nagsuswab sa kanila. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gibutyag ni Cebu 4th District Representative Ben-Hur Salimbangon nga mukabat sa 300 million pesos ang danyo sa iyang distrito tungod sa Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, gikandaduhan sa napilding kandidato pagkakapitan ang Barangay Hall sa Camagayan, Cebu City. Og sa Cebu Daily News, girescue sa kapulisan ang 5 ka menor de edad nga giingong giabuso sa Mandaue City. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Giundang una sa Thailand ang ilang kagubot sa politika aron hatagan og higayon ang pagsaulog sa adlaw natawhan sa hari sa nasod. Temporaryong giundang sa mga nagprotesta o mga pulis ang kagubot atol sa bispera sa ika-86 nga adlaw natawhan ni King Pumipon Adunyade, human ang sobra usa ka bulan nga panagbangi. Ang base camp sa mga nagprotesta batok sa gobyerno, gidayan-dayanan og mga suga ug nahimong hayag ug malipayon. Nangantasab ang mga opposition leaders atol sa ilang mga speech. Mihatag sab sa ilang mensahe ang mga nagprotesta alang sa maayong panglawas sa hari.
Mibalik ang kalinaw ug hapsay sa Thailand bisan sa usa lang ka adlaw. Apan misaad mga opposition leaders nga walay mabag-o human ang adlaw natawhan sa hari. Buot sa mga nagprotesta nga munawg ang Prime Minister sa Thailand nga si Yingluck Shinawatra, hinungdan nga dili mo menos sa 4 ka tawo na ang namatay tungod sa kagubot sa politika sa nasod. Pipila ka dosena ka mga balyena ang nabanla sa baybayon sa Everglades National Park sa Southwest Florida sa Estados Unidos. Kapin 30 ka mga balyena ang natanggong sa mabaw nga bahin sa dagat, samtang napulo ang anaa sa baybayon, upat niini na ang namatay, samtang gipaningkamutan gihapon sa mga trabahante sa park nga babalik sa lalom nga bahin sa dagat ang laing unumpa ka balyena. Gituuhang mga short-finned pilot whales ang mga natanggong nga balyena. Padayon giatiman sa mga rangers ug workers sa National Oceanic and Atmospheric Administration ang mga balyena hangtod musaka ang dagat aron sila makalangoy pagbalik. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mihandom ang mga mulupyo sa Davao Oriental sa paghapak sa Bagyong Pablo sa probinsya. Usa ka tuig na ang milabay. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, patay ang tulo ka gidudahang kawatan sa Agdao, Davao City kagahapon. Sa Bandera Mindanao, gitayog og magnitude 5.5 nga linog ang Davao Oriental kagahapon. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, nailhan na ang usa ka suspect sa kamatayon sa broadcaster nga si Joas Dignos. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, girakrakan ang usa ka fast food outlet sa Pagadian City. Sa Mindanao Daily Caraga, gitigom ni Butuan City Mayor Ferdinand Amante ug ni Representative Lawrence Fortun ang mga barangay kapitan sa Butuan City. Og sa Mindanao Daily Davao, gihandom sa mga survivors ang unang anibersaryo sa pag-igo sa Bagyong Pablo. Usa na katuig kagahapon sukad mihapak sa Davao Oriental ang Bagyong Pablo nga nagbilin og dakong kadaot sa mga lungsod sa lalawigan. Gatusan kamulupyo mitambong sa programa nga mihandom sa Bagyong Pablo kagahapon sa mga lungsod sa Baganga, Katiil ug Boston. Sa iyang pakigpulong, gihisgutan ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ang mga nahimo sa national ug provincial government sa pagpabarug og balik sa mga mulupyo uban ang tabang gikan sa mga langyaw ug local donors. Ubos sa gilusad nga Building Back Better program, natukod ang daghang temporary ug permanent shelters alang sa mga nawad-an ug balay. Gilauman nga mahingpit sunod tuig ang permanent shelter. Naayo na sab ang kadaghanan sa mga eskwelahan nga nangaguba samtang natukod ang mga makeshift classrooms. Matod sa gobernador, nahatagan na sab og livelihood ang mga nawad-an og panginabuhian. Planong makigtagbo ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte ngadto sa rebel leader nga si Leoncio Pitao alias Commander Parago atol sa pagbisita sa Vice Mayor ngadto sa Paquibato District karong weekend. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Yes, Menchu. Ang Paquibato District sa Davao City na ilang home base sa New People's Army, ubos ni Commander Parago sulod na sa taas na panahon. Ang grupo ni ini nalambigit sa daghang pagpanggagit o pagkasikop sa mga sakop sa kapulisan o militar sa mga nangaging tuig. Hinoon mabuhian raw sa mga dinakpan ni ini pinahagi sa negosasyon na gipanguluhan ni Mayor Rodrigo Duterte. Labing bago ni ini mao kadtong pagkasikop sa mga sundalo sa Paquibato District nga nabuhian raw sa dayon. Si Vice Mayor Paulo Duterte ni tinuon noon nga wala sa iyang schedule makigtagbo kang Commander Parago apan andam siyang makighimamat sa rebel leader kung adunay higayon. Ang unang katuyoan ni Duterte paghatod sa Paquibato mao ang paghatod sa serbisyo isip kabayan sa iyang sinuman ang pagbisita sa mga barangay. Og update sa gituhong vigilante killing din sa Dakbayan sa Davao, napatay kagahapon ang laing tulo ka biktima kinsa adunay mga criminal records dito sa Agdao. Ang mga biktima gidudahan mo utog sa pagpangawat sa dapit, samtang kanunay gireklamo sa mga tricycle drivers tungod kay dili moblete. Matod sa kapulisan, mga sakop ang mga biktima sa buak kotse gang sa Agdao area. Sukad niya itong July 1, karong tuiga, niabot na sa 87 ang nabatay sa siyudad, nga gituhang summary execution nga binuhatag sa mga vigilantes. Mencho?
Daghang salamat Benteshore na reporting gikan Davao City. Namatyan og usa ka molupyo samtang duha ang naangol sa duguong demolition sa kabalayan kagahapon sa lungsod sa Lugayt, Misamis Oriental. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, gipasikat sa mando sa korte ang demolition kagahapon sa mga balay dito sa Lugayt, Misamis Oriental. Gigamit og tear gas ang kapulisan dihang misukol ang mga homeowners pinaagi sa paglabay og mga bato ngadto sa mga pulis. Apan usa ka molupyo ang namatay ug duha ang naangol dihang giingon na pusilan sa mga pulis ato sa panagsangka. Namatay ang biktima samtang gitambalan sulod sa Mindanao Sanitarium and Hospital sa Iligan City. Duha usab ka molupyo ang gitambalan tungod sa pinusilan. Misangkot ang panagsangka sa pagka-stranded sa mga pasahero sa mga sakyanan diyang giukupa sa mga molupyo ang usa ka bahin sa Cagayan de Oro Iligan Highway. Daghan ang nabiyan sa ilang flights sa aeroplano tungod kay wala kaabot sa hustong oras sa Lagindingan Airport. Kagahapon lang sa hapon naabli ug balik ang highway human si Governor Yevgen Emano nakig-negotiate sa mga port sheriff ug kapulisan aron mahunong una ang demolition. Ang mga gidemolish nga balay ana nahimutang sa 40-hectare property sa Achandoa Agro-Industrial Corporation sa mga barangay Kalangahan ug Biga. Moabot sa 240 ka balay ang gitakdang i-demolish apan 28 pa lang ang nabungkag sa demolition team. Hangyon ni Governor Emano nga hatagan og duha ka bulan ang mga molupyo nga makabalhin sa relocation site. Apan matud ni Gina Lubguban sa alyansa ng mga biktima sa demolition sa barangay Kalangahan, nagdumili pagbalhin ang mga molupyo sa relocation site kay nahimutang kini sa bukid samtang ang ilang panginabuhian ang pagpanagat. Padayon ng karong adlaw ni Governor Emano ang negosasyon. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Giuyunan ang katukuran sa community-based organization alang sa mga Christians ug Muslims sa Mindanao isip kabahin sa pagpatigbabaw sa kalinaw sa dapit. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Yes, Menchu, nauyunan ang paghimo og formal community-based organization sa mga Kristiyanos ug Muslim Pilipino atol sa pagtapos sa gahapon sa duha ka adlaw nga multi-stakeholders conference and workshop sa Zamboanga City. Gipasigdahan sa National Commission for Muslim Filipinos and Armed Forces of the Philippines ang workshop. Naminaw ang mga partisipante sa mga lectures nga gihatag sa pipila ka mga speakers kalabot sa daghang issues. Lakip na ang keynote speech ni Secretary Mihol Sadain sa the National Commission on Muslim Filipinos. Ang katukuran sa community-based organization pag-suportahan sa mga local government units, civil society organization o civic group leaders. Mincho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Pasaka na og mga kasong murder o frustrated murder ang Zamboanga Police Office batok sa duha ka suspects kinsa responsable sa pagpanlabay og granada sa barangay Ayala, Zamboanga City sa miaging bulan. Hinuon wala una nganli sa kapulisan kinsa ang mga suspects tungod kay padayon pa kining gipangita. Napatay ang duha ka kandidato atol sa hitabo samtang grabing naangol si re-elected Ayala Barangay Captain Jostiredes Librero ug naangol usab ang iyang mga kaubang kandidato. Matud ni Ayala Police Chief Station Commander Superintendent Edilberto Alvarez, giila mga suspect sa daghang saksi nga maoy milabay sa duha ka granada ngadto sa Pinoy-anan ni Librero. Si Librero naa paghihapon sa ospital samtang pungkol na kini og buta ang usa ka mata tungod sa hitabo. Giduso na ngadto kang Zamboanga City Mayor Beng Climaco Salazar ang proposed rehabilitation plan alang sa 6 ka barangay sa syudad nga naguba tungod sa panagsangka tali sa kagamhanan ug MNLF Miswari faction ni adtong Setyembre. Gipresenta kagahapon sa Zamboanga Rehabilitation Team ang proposed rehabilitation plan ngadto sa mayor. Giuluhan kini og Z3R kon Zamboanga Roadmap to Recovery and Reconstruction. Gitakda ang plano nga ipresenta ugma ngadto kang Presidente Noynoy Aquino sa dili pa i-release ang 3.89 billion pesos nga pondo alang sa rehabilitation. Gisugyot sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace sa Pagadian City ngadto sa kagamhanan ang pagpanalipod sa watershed sa Zamboanga Peninsula. Sa press conference uban ang mga environmentalist group sa Pagadian City ug Zamboanga del Sur, gitumbok sa grupo nga namiligro na ang watershed area sa Zamboanga Peninsula.
Gitumbok sa Interfaith Forum ang Mount Pinuki sa Midsalip, Zamboanga del Sur nga mao'y tinubdan sa tubig sa 5 ka suba diin mausab ang source sa irrigation sa 90,000 hectares nga humayan sa 5 ka probinsya sa Zamboanga Peninsula. 2 ka tuig ang milabay gihatagan sa Mines and Geosciences Bureau ug Mineral Permit Sharing Agreement ang 5 ka mining companies taliwala sa pagsupak sa mga Subanen tribes. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Medyo. Mapanganuron nga doon ay hiningadto sa kasarangang pag-ulan sa Southern Luzon ug Eastern Visayas tungod sa tail end of a cold front. Pugnausab ang panahon sa Metro Manila ug sa ubang bahin sa Luzon tungod sa northeast monsoon kun hanging amihan. Base sa Metro Weatherscape, hinay ang pag-ulan sa Bicol Region ug sa Eastern Visayas ug may katama kini sa Caraga. Doon na sa mga dag-om sa Palawan karong hapon. Sa Luzon, ulanunsab ang Lawag, Baguio City, Puerto Princesa, Tagaytay, Calapan, Metro Manila ug Tuguegarao. Doon sa thunderstorms sa Legazpi ug sa Visayas, maayo ang panahon sa Metro Cebu ug Iloilo, samtang katag-katag nga ang pag-ulan sa Borongan ug doon sa thunderstorms sa Tagbilaran, Dumaguete ug Tacloban. Ug sa Mindanao, maayo ang panahon sa Metro Davao, Cagayan de Oro, Zamboanga ug katag-katag nga ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon. Visayas ug Mindanao, pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.